Ang gipahimug-atan ni Kristo sa iyang gisulti karon sa Ebanghelyo mao ang kasing-kasing sa Amahan or kasing-kasing sa Dios sa iyang pagbuhat nato isip larawan o kasamahan niya. Mao nay kasing-kasing nga nagpaila nga gimahal gid niya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo kay gugma man ang iyang kaugalingon, ang kanang ilang pagka-Trinity gihigugma gyud maayo sa Ginoo. Nya asa mo pilit ang iyang hulagway, ang iyang larawan, ang iyang kasamahan, giapil sa na niya higugma. Nya mao na nga gipahimug-atan ni Kristo nga di gid ay mosugot ang Ginoo nga naay usa ka tawo nga maimpierno. Kamo, mosugot mo nga naay usa ka tawo nga maimpierno? Kanang nagpatay sa imong bana pananglitan, giluba imong bana, gi-rape o gipatay imong anak, unsa man? Unsa man? Mosugot ka maimpierno na siya o dili? Mosugot? Ah, buangon mo. Mao na ang Amahan dili ingon ana, ang Dios dili ingon ana. Kanang mga tawo nga nipatay sa iyang isig katawo, sama adtong mga sundalo in taon nga naghatod og kaning sana ayuda or rescue, mga rescue goods ngadto sa gilinugan dito sa Abra, giambusan sad sa mga NPA, namatay hinuon duham ting ito kasundao. Makaingon kita, pastilan sa di mga tawhana, may ratag maimpierno. Pero ang Ginoo magtan-aw ato mga NPA nga niambos, di gyud gustong maimpierno. Pero ang pamilya ato mga sundalo ug ang iyang mga kauban makaingon, may ratag maimpierno mo eh. Ana, no, mo nang gitudloan ta karon nga kanang nawala, pangitaon gyud. Si San Pablo sa unang pagbasa miangkon nga grabe ang iyang fanaticism sa iyang pagkaparisiyo. Gilutos niya ang gasunod ni Kristo, gipamatay pa gani niya, pero wa gyud siya patya ni Kristo. Gihimo hinuon siyang usa ka apostol. Kay kani manggong atong balaod sa kalibutan og tawhanon nga balaod, dili ni siya muhaom sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa Ginoo kay gugma man, ang atong balaod kay garbo man. Garbo ba, kanang unahon natong secure ang atong kaugalingon. Nya kun medyo gani dihado na ta, apiki na ta, moingon dayon ta, alkansi ko. Nya kining nakaingon nganong nag-antos ka, moingon din ka, siluti na. Mao man atong balaod. Mopaantos kay kasi imong isig katawo, silutan ka. Pero sa Ginoo kay gugma man, mopaantos kay kasi imong isig katawo, i-convert ka, di ka silutan, i-evangelize ka. Hay may inyong sundo na na. Kadtong silutan dayon ang nakasala o i-evangelize ang nakasala? Silutan. Ah, pananglitan bana ka, ang imong asawa gikabit. Unsa may imong buhaton atong iyang kabit? I-evangelize nimo? Ikaw asawa ka, unya ang imong bana nangabit dito sa pikas, katong dalaga nga nikabit sa imong bana, imong i-evangelize o imong silutan? Nya scholar pag ito ninyo, kamong duha gagasto, gikabit pag yung unay sa imong bana. Nya ikaw pag isigig hatag niyang suporta. Nya sa dihang graduating na siya sa college, imo lang nahibaw-an gisigihan sa dihang huong sa imong bana dito. Unsa man imong kasab-an o imong i-evangelize? Aw na itong mga apan, kanang imong anak nga sigig pangawat sa inyo, nya gisuyop pag yun ang sige pag yung suyop og siyabo, unsa man na imong kasab-an o imong i-evangelize? Ah, congratulations kay inyo ding evangelize, pero duda ko. Og mauna siya ang challenge, ngano man tungod kay matag kalag samtang naginhawa pa para sa Ginoo, bililhon. Apan kung muhunong ng ginhawa sa maong lawas ug mubiya na ang kalag, anha na diha ang hustisya sa Ginoo, the just judge of God being a just judge, iya na sang hukman mo na ang Ginoo. Insa samtang naginhawa pa, ayaw gyud pasagdi, kay inighunong anang iyang ginhawa, judgment ang iyang dawaton. Luoy kay nastanan. Di ra ba gyud mo pinig-pinig ang Ginoo? Di gyud magkanang mag sana favoritism ba? Basta unsay imong gida inig kamatay nimo, mao gyud ay hukman, bisag pari pa, bisag obispo, bisag Santo Papa pa na, or kanang siging lector dinhi pa, og pananglitag nagdaa kag sala, patay gyud ka sa impierno. Mo na ayaw in taon isugba sa impierno ang larawan og kasamahan sa Dios. Kanang naa kay picture sa imong mama og imong papa, makaako kapag sunog ana? Kana bang imong gi-treasure gyud nga picture nila, imong sunogon? O kana dili gay na nimo picture, unsa na kag imo na yung picture niya, ganahan kay kas iyang naong niya? Moabot yung imong bana, moingon day, "Sunoga na, luora ng naong nga." Eh, musugot ka? Dili, dili, no? Di ka musugot oy. Labaw ng Ginoo ang iyang naong ipasunog ngadto sa impierno, ang iyang kasamahan isunog sa impierno, sakitan sang Ginoo ana. Mo na ingos Kristo, malipay gyud ang langit basta naay usa ka makasasala nga mobalik ngadto sa sabakan sa Ginoo. Mo na atong misyon. Unsa atong gamiton? Ang paghigugma. Mo na si Kristo mitipon siya ngadto sa mga makasasala, natong mga makasasala. Gisaway siya sa mga Parisiyo, pero padayon siya kay matod pa niya, mauning paagiha nga akong makonvert, akong mapabalik ang mga makasasala. Kita sad motipon sad ta. O na nga salamat ta dinhi sa atong simbahan nga daghan kay ta dinhi nga nagkatipon-tipon. Welcome nato tanan dinhi. Nya naa sad tay mga manggihatagon nga mga kaigsuonan, sige sang tabang nato. Wa tay gipili. Muna katong pagpista nato, nang hatag ta adto og mga bugas, pagkaon, bisag nahutdan ta adto pag kagabi, pero katawa lang gyapon. Ana niya, medyo suko ko ato gamay, pero tawa lang gyapon. Niya pag nakabawi man sa datong pagkuan, pag sa tingan nato, itong pag culmination nato sa All Saints Day, kabawi man sa ta, daghan sa kitag sobra. Bawi-bawi ra gining panahon. Kung ma-finalize na ni ato ning ibutang sa atong charitable fund aron nga doon natay mapundo didto. Kaning atong charitable fund para nis tanan, wa ni gipili. Gani kasagaran ang mo pahimos ani ang kaning mga tao nga dili kayo mo simba, kanibang mga tao nga moanhi lang para mangayo. Pero bisan pa man ana, ato gihapong tabangan. O nang pasalamat pud ko nga sa ato sang YouTube channel, sa ato dinhing kaning YouTube channel, na asad tay madawat nga mga reward reward ba nga cash tungod sa daghan nga mo subscribe, mo view o mo like aning atong misa. Mo na padayon lang sad mo ana kay ipuno sad na nato ngadto sa atong charitable fund ana. So nindot kaayo magtinabangay ta, ginagmay-gagmay para nis tanan, ug mao ni ang atong murag paagi ba nga maka-attract ta og mga makasasala, or labi na ginawa na kay kaila Ginoo, maka-attract ta nga ma masod silang kasing-kasing ang gugma, hinay-hinay ba, gugma nga mobati sila nga giatiman sila sa simbahan. Kadtong mga 2,500 ka families nga atong natagaan atong bugas nga 5 kilo rice o mga noodles o sardinas, di man tingali tanan ato mo appreciate, pero ubay-ubay gid ato makaingon, "Salamat sa Ginoo." At least ba maka-feel sila nga naay Ginoo, kay kasagaran sa gihatagan ato, di man gyud hinimbahon. Kay akong gi-instruction kana yung labing ubos, insa unyag dili Katoliko, Father, tagai basta mudawat, og di sad mudawat, ayaw pugsa, basig ilaog unya nas manok. Ana, pero mudawat, ah, sige, tagai kay basta labing ubos. O hinaot unta nga makabati sila ni ana. Ug kadto sang nanghatag, kamo sang nanghatag na malit na tog slots dinhi, siguro gyud ko nga mas nilig-on ang inyong pagtuo ug kadasig sa pagsunod sa Ginoo. Ug mao na ang nindot kaayong epekto. Two-way ba? Ang nanghatag mas madasig, ang gihatagan ma-convert kung in kaso wala pa kaayo'y pagtuo. Ug mao ni ang gustos Ginoo nato nga buhaton hangtod ta mga matay og siguro gyud makaadto tag langit, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo: "Pagsadya, pasadyaa ang mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo." Kita nga nangita sa Ginoo og silang wa pa kakita sa Ginoo, musadya gid nang kasing-kasing. Mao ni tinuod nga kalipay. Hinaot unta madasig ta pagbuhat niini.